kita pa'y mangitas balay ani. Kita pa'y maningil. Maulaw pa juta kay maningil tap. Yaw-yawan tas dagang tao. Asa kaning balay ning bayhan ni tugag-tugag utang niya. Maningil paninglan na to wala. Mutago-tago kita na hinoy maulaw ani magsigit balik-balik kanilang balay magsigit paningil. Hana ni. Bayhana unsa man jud kay buhaton ako ning bayhana no. Nangutang maayo kay mangutang niya karon. Ako na hinoy magkapulikig paningil ani. Ako na bagay maulaw ani magsigig balik-balik silang balay kay maningil ta wala. Magsige naging pizza 15, pizza 30, pila na ka 15 ug 30 niagi. Grabe bayhana ni patugag-tugag pangutang niya. Magkapuliki tag gukod og asa ba pangitaon nimo magkapuliki kag dito nang urnal adto nimo kay paninglan nimo. Nya pagabot ito siyang gitrabawan wala man daw diri. Bayhana ni nga kita na hinoy giutangan kita na may maulaw ani bagaag na bayhana oy patugag-tugag pangutang di kabalong bayad. Hana ni nga. Kuya pre. Iba to pre. Kuan tayo halat. Ana sila to daw tago mo dito na daw muskila. Dito sa eskwela. Bantog ra wala sa tong video no. Mga gani. Basta ka diri na naabot na ba to ko no? Nakakagi ko pasin. Unsay an tuturon. Nabot problema na chat ra ba nabot dito. Bata ka diri. Gani. Oy, tay. Dili mga tana. Saman pod, saman. Punta natin. Kaya mas balay ni Grace diri. Grace? Nagbakla man to, paingon diri. Padulong diri. Paingon diri. Masugutan ta mo ron. Gihipasipag lata pa dun diri. Bayhana ni nga. Ano dito? Nani utang sa kuha? Utang? Dugay na kaya ng utang niya. Pila na. Sigig sa 15-30 na bubayad. Tus kanang bayhan natin. Di dyan na mabayad og utang tay hapit kita na preso sa una kay. Patinta ko og utang. Wara may pagwa na ako gipautang lagi. Pila utang si mate? 10,000 ay wala ko interes. Wa kay sa kabayad tong 1,000 sa una hapit na preso siya. Sa muta guro na ron 10,000 patinta ko. Pala kabayad ti. Palautang ni na pre. Pati dagana nagyutangan ti wala bayad di. Ingon niya akong niyagi nga. Dito raw siya dapat ila kuan maghurnal patuna ko niya pagkatuna ko dito wala man nang hurnal daw. Yate Ang kate ka hornal nga nga to ay. diri pa stang pa. Naka-lipstick pa. Payon na to dili tay. Payon to diri. Pala utang ka na bayhan. Magsugat kita tingali mo di ba? Oh, magsugat mo daran taon. Mo ni bayhana ni patugatugag utang niya. Utang lagi lipay-lipay. Bayad na likay-likay. Bisag dili maong dalan ug masugatan ko niya didto motuyok bisag Mama nang bagutan. oso ron tay, mama nang oso ron. Bayhana ni patugatugag pangutang di ka ba lumobayad ba? Hana ni oy. Kabalo kang palautang nga nang gi. Wa man ko kabalo nga pala utang day na. Maayo man kay ito mang maayo man kay sa ko nag ato bang luwi na daw kayo wala sila gikaon wa sila gikaon na. Sa kuha man gani nagin Saro si anak nga nagsakit. Di mandan na oy. Pataw. Tinuod na te. Eh, Sawa man be madurok be. di magsugat mo daw. Sugat ra mana di. Naman ka diya padulong dire. Ay basta padulong diri, naka-lipstick na na. Oh. Ka maningil Wala kay sa ko. gabil murag kuan. Iwan ako yung kwarta ba? Watermelon. Tanami. Di lang sa siguro na ko bayaran si Ashley. Uy, gamito na sa kuning 10,000 akong giulam kay mas labaw man ko nang inanglan pa ani. Kabalo ko tong bayaran to buutan kita siya dito man daling paningil. Siguro mga sunod bulan puro to maningil ba. Kay gamito ron pa magkay na ako unya. Ako kabayad. Ay pa ko pagi na ko na pagi ko kaimpas sa ubang utang nako bayad nako. Ganahan magkuan na niya god kay sag sa aran nimo na. Yun na siya masuko. Kay pila na ko ginasaaran ba? Gyud na sa umang gyud ni adto po diri nga naningil. Butan ka na bayhana na. Mo nang isa ko mabayad eh. Unsa pay dalian ako magi ko kabayad sa uban gani sa iya naman hino. Oy. Hapon dam. Hapon. Ay ko gising-gising. Asa na bayad sa mong utang? Ha? Di ba niyo kakatumpit sa 15? Pit sa 30 na. Unsa na ron? Sunod 15 na ron. Ay pili mangangyo lang sa ako dam nga. Pitos pa mo kay gamiton na akong kwarta man gud ipatambal ako sa akong anak ba. Sige na makagangyo, Grace. Katama man kang mga niyaging bulan magsige hangyo. Bisan na lang untag. Datahan lang ko nimo ginagmay kay nanginahanglan pabay kung tawag kwarta no. Lagi dam ay kabala ka mga sunod semana makabayad na lagi ko Sige anak. lang kag sunod. Usay anak. Karon man akong anak man hospital kailangan kila ko kwarta ron 10,000 nya. Kay dako kay among billing dito gawas naman niya ron nya sunod semana makapangitan akong kwarta makahurnan nako. Wang ko kay anak god. Unsay Ayaw ko ilara Grace kay nakoy natagbuan ron. Niyon nga kadto si Grace pala utang Kinsa na man daw to? kayo. Napit daw ka na priso sa una. o aminon ko na apit ko na pilis sa una pero karon di taga Wa man kanibayad daw sa imong mga utang. Wa man kay anak. anak. Okay, mangulam ba dai ko nang inahanglan. Ya, pila naman to? Kina akong kwarta no. Magtuig na to imong utang sa kuha ba. Sakta lang sa gani ko no kay kailangan gid akong kwarta. Ilara to, 10,000 ra wa na karon ma 30 na. 10,000 ra bitaw na akong gilman may kunsa nakadako. Dala naman to interest. Gani oy. Ikaw ba na lang ako bariyan? 15?
Iga pang kakasabot sunod si mana na ko bayaran. Ah, kuyawan ni mo mangutang, ikaw pa man hinoy mangisog, ganoon nga. Ikaw pa nangutang. Nago ka kabalo mo sabot gani. Okay, sabot. Grabe na nga kaya akong pagsabot nimo. Ingnan kita kasunod si mana lang sa gani kay. Si Mana, Ako ko'y kwarta pitos wala pugso ko sa mo ko niya. Ihata ko niya akong kaugalingon sa imo ha. maulawan man sa tanim mo. Sige lang kung paningil ba. Ako na hinoy gay paninglan na ni. Ako na giutangan nimo. Kabalo man kong kwartahan. Ako Kagamitan na- lang sa nang uban nimong kwarta ko di. Ako pa'y maningil. Ako pa'y maulawan. Ako pa'y mangita. Ako asa kadapit niya karon. Hangyo lang ko nimo. Ay palabig hinalok ka ng kwarta nimo na. Kabalo mo kung nakay kinaban nga kwarta. Gamitan lang sa to dito ko. Ikaw Kaya kabalo mo dinalok. kasi mong mga Huwag lang dinalok pa kuha. Taka gipautang ba? O gani, ay lang sa gikupog sa pabayad ka. Sige mapukog kag saad-saad. Goy, magsige man kag saad-saad sa kuha di. Abi man ako gamay ragkuan dito be. Paano no? Nya mo nang di unta na ko Kaya mabakabayan ng nagkakag kakuron. 9% no. 10% ang porsyento ato. Grabe po nakadako 10%. ng percent ni Moy. Ay katuwi taon di ka pautangon may magagsigdi lang kay kaya ra na ako na pila ako 10%. Kaya ra na ako na. Manata na lang ng kwarta nimo diag di mo na. Lang hinakuha na ko na. Gabi po gadi man kakabalo. Ikaw nang utang, kabalo ka mo bayad. Kabalo Dili mo kay ko. O man ko ningon nga di ko mo bayad, bayaran man ko na. ako pa'y magpangita nimo ng karsada ng mga silingan ug asa ka kay maningil ko. Like nitago ko sa imo, nitago ba ko ko kabalo ng tagbo day taron? Ay kapila na ko niadto ko sa inyong balay wala day tao. O nilakaw man ko. Nakaw man ko nya. May Pila tago-taguan ti ka wa Pila man. na ka bulan karon pa na nagkita nya. Mingon ba jud kag O gani pasensyahe lang sa gani kay di pa ko kabayad karong adlaw. Akong kwarta diri igo ra pud ibayad dito manggod. kuyawan ninyo no kay inana na mo bisan lang untag yung muhatag lang untag ginagmay kay nang ginahanglan man ta kog kwarta kay wala na hurot na kong kwarta pautang wag yun na mayad. Posible. Mayo kayo mangutang pero likay-likayan naman tayo nigtingbayan Di na. ko kumutog mawrot imo kwarta gamit-gamit ako sa kunang uban diha good. Una ha, pila nakakuha ng COVID na postpone tong mga trabaho sa mga tao. Na akong kwarta dito gibuhian ako atong pag-COVID niya. Nana po tong paglinog-linog na nakagamit sa akong kwarta, wala lang gyapon. Kagamay ra na akong gilman 10,000 pero na pag-ilis. Pila ako nabuhian nga kwarta ron na 100,000 wa gyud nabalik. Pila ra? Dali ra man na ilisan ng 10,000 ra man na. Kare. Muna na kay itong 10,000 na kuha gihangyo nimo kay emergency imong nakay anak na nasa ospital. Gihatag lagi nako kay kaning makalulu. Maluoy lagi kay tag kay mura lagi pag ginog kaning kuan ba mga mangutang nya. Maniman likay-likayan ra day ko. Di magkakabalo mo sabot. Uyingnan gid sa titikano nga karon wa pa gyud ko. Balibad sa gyud ko nga di ko kabayad karon. Wow. Kuyawan nimo no? Ikaw pa'y nangutang sa kuha. Ako pa'y musabot. Ikaw pa'y nangutang, ikaw pa'y mangisog. Pamangko ko nang isugi agi ra man ko nako sa kwan. Wow kayo. Ayo gani ginaingon ako kay sabta lang sa gani. Wow, gyud. Ako pa'y musabot. Kapila naman ko nagsabot, Grace. Kapila na ko nagsabot, pila na ko kabulan nagsinabot Ako pwede nimo. pa lang nako ihalad akong kaugalingon sa imo gihatag nako ni og na pa lang ko. Ginahinay lang ko dun ta ko nimo hatag, ginahinay na mo. Mato kag balay ba ang akong gusto, di ka kabayan, mato kag balay kaning. Ma'am kanang pabuta lang sa gidno kanang pitos pa kay ko Kasi karon. importante gani ni karon no kay akong anak ba kabalo ka. Nadit emergency ba kailangan akong kwarta ka Bistado na nako Mugawas nimo na siya batasan karon. Grace ba, bistado na kay nako na. Moto lang ta kag balay nga ma'am kani, pasensya sa runo kay wala koy hatag ba ma'am. Wala man gani ko Nakoy 200 ma'am mo kaning. Wala man gani ko Ay, sa ako sa paumana sa akong istorya para makasabot kag unsay akong kuan. Ma'am, kanina naay koy 200 ma'am, uy, data lang sa nidiha. Kanang ma'am, pwede mo hangyo dili na lang tani mo kanang. Patyon lang sa anak ko tong inahan ani ma'am kanang. Mo hangyo lang unta ba dili kay likay-likayan ko nang karsada mo na dili maayo ba. asa man Ya mula mo maningil ka. Mura kag kanang makaluoy na kay ka manglilimos. Di, maluoy tag hatagan ta. Nya karon maningil, likay-likayan lang ko nang karsada. Ug na ako maka agi ko nang kan mutago ka. Gili kita gutaguan dito ka makatagal kita gutaguan. Ay na lagi ko Ug nitago pa ko karon unta ta nagtagbo Ug diri. tarong unta kay ka. Tarong Wa man kay ka gani nang ko mitang ni. ipamasa. Wa man gani ko ipamasay pedong sa inyong ha gani. Magtipid na lang ko kaysa mga tawto pa ko sa inyong ha. Magi Kadol na lang ako. Dili naman mo sakay. Karte lang yun mo kay girang init nga magpayong day ka. sabta lang sa inyo ko karon. Dam kay so taman ni dam nga alangan unsa man ko diri. Wow na yun. Wow. Wow. Pud trabaho akong bana kapalo pud akong way trabaho ko pud minang ginabuhi diri. Mo na inyong bana patrabaho ako dili kay perminti ka inyong bana ka muna nibuhi ana inyong bana. Nga mag-inusnos ka na sa uling para mo trabaho. Baho. Unsa pulos na lang banahan na. Dapat wa mo na mana nang way trabaho. Di ka buhi sa inyo ikaw mo babae may mga nabuhi. Eh mga banaha way pulos. Magbutay kag ako in love. Ubiyari ko si bubutang. Wa ba kay ko kabayad gani? Makakasabot oy. Kana inyong bana unsay pulos na patrabahoan na inyong bana tuga-tuga mo pamana way trabaho. Unsay ibuhi ninyo? Unsay buhi sa inyo? Unsay pakaon sa inyong mga anak? Okay labo to wa siya nang ginabuhi.
lipstick ang labutan nimo sa kong banang ang hilabot mo kana. Hilabot lagi, nya sa kuha ka magsigig pangutang tanawan ni ako sa ninaw. Nasunruksan na lang. Oh, akong ilukan oh, gisi. Muna mo bayari ko ba? Oh, wala ko ikapalit sa nina oh. Ako pa manggurong kwarta gipamalitan niyo. Kani, Ay, ako ang patangag. kwarta kaning kwintas, ako ang Kasi kwarta na. katangag panganggon. Kanang cellphone, kato nang inutan nimong Jismil. Kanang imong Sa mga wala. lipstick. Kanang Jismil mo ako nang ipalit diri. Nakoy tuyuan ang importante. Ang bayhana kani Kasi mo ka. pangasaba diri ba? Kabalo kan dala ni maulawan ko ba? Kay batasan oy. Ikaw na hinoy maulawan nga ako giutangan. Batasan dako. Kabalo magadring dagak kay mga agi diri. Nga gidiri. Ah, saan ka maninglod? Mo to lang takag balay gusto ka maningil. Nagrespeto unta ka dito kas balay nako. Ako ba hinoy paturi mo sa iyong balay? Nga ako imong giutangan. Oo, nagsingit-singit ka diri unsa kay batasan ba? Unsa may batasan? Pagtarong ha, pagtarong ha. Pagtarong ha, pagtarong ha. Ay kog turko Ikaw pa na utang. Oh, kwintas oh, ako man ang Di ba kwarta kay kabalo masabot good? Ug sabot lang, Chris. Grabe na mo sabot, Chris. Grabe ang sabot na ko ba? Grabe ang sabot na. Gusto kay pugos. O imo lang cellphone o imo na o. Ito kabalo mo bayad sa imong utang. Dito kabalo mo bayad sa imong utang. Bayran dito. Dito kabalo mo bayad sa imong utang. Dito kabalo mo bayad sa imong utang. Bayaran ka ba? Dito ka Sige, bayran. sige. Ka may maghiunsa ko na imong kwarta diha. Nag dinalok man ka ng kwarta ni kana kwarta nimo. Bayaran ko! Tuga-tuga kag pangutang di ka kabalo bayad. Bayad! Bayran lang iti kapon. Musukol pa ka, musukol pa ka. Dili. Ikaw ka cellphone o masing nadalok ka na. Mana? Ana na. Baya, ibaligyan na, ibaligyan. Nango ka na ha. Ano ko na cellphone mo? Pakaw ko na sa imo. Timan ni ha? Agay. Timan ni ha? Agay ba? Ayo. Timan ni. Taas na kay kong pailob ni mo, Grace. Timan ni ha? Tagaan ta kag last chance, karong bulan na, ug di ka makabayad. Grabe nang akong pagantos nimo. Sige ko, bisag asa ko mangita nimo, mato ko sa imong balay wala ka. Tagaan ta kag last chance karon. Ug di ka makabayad rong bulan na. Barangay ta magkita. Bayaran lagi ng kwarta lagi nimo. Bayari ko ha. Look. Isa ka bulan akong tagal nimo ha, dili lagi ko bayaran nimo. Barangay ay ta. Ana sing ka ni. Uli na dito. Ikaw ba na isa gikay naka-utang? Pinabot. Barangay ta magkita ha. Ano ko ng kwarta nimo di man.